Hello guys, good morning. May karon sa lugar ni. Amot okay bagon sa lugar basta kay padong may karon og labang anoy. Ang ibig sabihin ng labang anoy guys pan. Milabang si anoy. Padong mi ngadto kay naay bulaton sa Ginoo ngadto. Kinaging Kristohanon taon niya. Butan-butan pagkatao ba? Pin magitag mga bulaton sa Ginoo para malipay kung Ginoo ba. Di lang kay ato lang kaugalingon pirmi atong lipayon kundi tagamod pa na ng Ginoo pod. Tara, huwag natin patagalin pa. Sugdan na natin. Let's go. Ano siya ginatawag ko ilang punyo. Magkibiyaan naman nila. Maligo na may suba. Tara oh. Na, sige na may kaligog suba. Tara, tara kong kao ba no? Okay guys, na namin sa panduang suba. Tara oh. Na. Ambak ni harim ambak. Watch. Ay lamog hebo nga lasang ni diri lugara. Mga duha ka suba among kita bok. Murag kalibunan na sa diri. Ang among kauban nga duha nagbiyaan nami. Bago na murag buwag mi ba. Upat mi ka bok kauban namo si papa na ko. Ug uyuan nga pastor, silang duha pastor. Kami duha pod murag mapastor pod ni. Pangtulo ni suba. Ang isa murag naligid na. Tanawa. Oh. Ayaw. Ay paglupad. Oh. Ay, tawad ka sadya ba ni nakawa. Kapit na tanaabot. Abangi ang sunod na mahitabo. Suot sa kasagutan. Saka sa kabukiran. Pasanlok do sa mga hambag. Okay, naabot na dahil may mga higala sa among padulungan. Tara akong amigong gwapo nga way paglubad. Okay kayo. Antik. Okay kayo. Init kayo. Murag damig ka Andre, murag mukaon ni. Baboy ni. Iye kabidli. Mo ni siya ang kusinira namo nga way paglubad. Si Sister Edna. Oh, mao lagi. Mga ligo mi guys. Unya, kumana mo kaligo mag-ilis mi guys. Sunod mo pras. Sunod manot pras. Ay na mo pras kay magkay katupa don. Sabi nga nila, kung gusto mo mabuhay ka, yung katabi mo, mag-toothbrush ka araw-araw. Para di ka biyaan no. O para di ka biyaan. Kay og toothbrush biyaan mo ka. Biyaan, baho kay baba. Woo! Ano yung suba o? Tora. Torang mga unggoy o. Kumusta na yun dyan? Muna siya ako mga amigas. Nga way paglubad. Isa mo na? What? Kuan. Di manimik si Phil. Ipuksi mo na? Iskinol. Nagpuputa siya guys. O pangputi sa naong guys. O, Apo. pangpahamis. Karon makasawag utro. Nge! Kini siya. Muna siya si... Red. Muna siya si ginatawag og Toto. Ang pinakagwapo. Masayang Kristiyano. Sa kalipay, mga gamot, ikaw ay problema, isaliway, utok sa Diyos kanuna. Ang mga maestra kay di kina sinugas kay professional ko na. Hugas mo na si ma'am nga. Dapat ang mga maestra di kina pugason. Salamat din tayo. Ano siya si Buga panhug na ako. Tara kay Dre. Ano siya akong amigong gwapo. Taga-tagbak. Kini siya mo ni si nga mo? Ronaldin Dumakas. Taga Tisa. Sitio Tisa. Okay. May 100 Dongdong. Ang taga Kamarin nga gwapo. Kini siya si Paringgali ni. Tara. Mo ni siya ang pinakagwapo sa balat ng lupa. Kini siya, di ba kitang naong? Kitang naong sa iyo. Mo ni among service ron, manakay mi ani. Ganda mo. Kita ra sa road phone. Mo ni siya si Pastor Roger. Ang among furniture man. Og panday man. Og way kaon goat man. Kay mga higala naglakaw na ni pauli kay humanamig pangaon busog kay mi. Dara ko makaw ba no? Nga dagko kay kaon. Nindot sa paligid.
na mi dito sa pangpang. Nindot kay view nga rin, tanawa. Oh. Oh. Ngato na mo! Usa ka kami dis bakilid kay... Oh. Exercise is tuhod. Sa mga gipang rayo ma, di ni pwede kayo. Bakilid kayo. Oh. Tanawa. Dalaygon ka, simbahon ka, wag yo'y sama kanimo, bisan asa pamimuwag to. Dalaygon ka, Tura. simbahon ka, o Diyos sa mong pagadaygon. Salamat. Sige. Ang ngalan mo, nahalangan doon. Busog kay ko. Pagpadung pa lang na mga to guys. Grabe kusugan ng mga lakaw. Pero pagpauli, hinay na kay mga lakaw kay antiyan puno na busog man. Ang pagkaboy na spaghetti guys kay bintaha gini mga pananghit tag kapito do kay padaan tag sudan. Adre guys ay sa among bag. No? Adre, ang puso o karne. Okay kayo, lami kayo. Ang problema kay bidli kayo. Mula ning mantiniran among sudan nga baboy. Bahalang high blood ni. Pero mas ma-high blood og way sudan. Napakakapoy naman. Naglakad. Pinawisan ako ng maraming singot guys. Kasi medyo malayo eh. Oh? Pero ayos, okay kayo. Pahuway sa amin, pahuway kay medyo kapoy. Magwa na ko masanay nga nagsiglakat ba. Pero sa una, adlaw-adlaw ko diri hapit na sa mga isa ka semana. Mga isa ka semana kaduha ko mga re. Uy kapoy kay buluhaton mas Ginoo. Karon buluhaton gyapon si Ginoo, wag apoy kapoy. Mas kapoy og way Ginoo. Okay guys. Na namin sa ginatawag og kantil, tuba. Human sa tumang pag-antos, dito ibabaw sa cross, namatay si Jesus atong Muna among sakyanan nga barko. Barko nga hinimo sa kawayan. Sakay mi dire, mukliti mi og 1.5 ang sakay. Okay, kayo na nakay nami, tara. Oh. Kasi na nagbangka ng kawayan. Dali ayo ha. Nagtumi po nito sa Malbog ani. Malbog lagi. Nagtumi pa doon sa Malbog ani. So guys, good afternoon. Di sa buo mo mga tana, ako lang iingon sa inyo nga doon lang sa balay no. Kung nagtaka kayo kung bakit dalawa lang kami, hindi nyo dalawa lang kami. Kasi ang kasama namin ay nagbuwag-buwag. Ang usa na una, ang usa, ang buta na ito pa doon. Yun niya, kami lang doon nabilin. Salamat sa inyong pagpanood ng video. O naaday ko i-shoutout guys si Bro Enrogel Manggubat nga nakaroon sa Usamis ang akong amigo nga way paglubad. O si Bro Jason Cañete, shoutout ni mo bro nga nakaroon sa moto kay bawag taga diinin na masa bro na sa Davao banda. Yun na lang ko to ba itong kalingawan mga higala kay na full storage na ako ang kamera. Hangtod sa sunod na itong panagkita. Kami gyapon ang inyong lingkod. Mga higala sa hanginan. God bless. Bye-bye.